shout out ko sa akong mga kaubang vlogger dari sa Buku City. Hello, hello, hello. Good morning. Ano yung feeling din? Para kang nasa langit. Para kang nasa langit. Ayan ang langit. Yan ang langit. Piso na lang pretty para sa langit. Nandiyan ang langit. Abot mo na. Abot mo na ang langit. Ayan ang araw. Piso na lang pretty para sa langit. Tugpas sa kabatuan. Tugpas kabatuan. Pungkuta kay sakit ang tuhod sa sigig pangpay mga ludes. Sakit ang tuhod ni nanay. Mauna guys, happy od mag-inusara sa tiil kay way masugo. May nakit ang mga tiil sa sigig sagkas bungtod gahapon, uwan gahapon. So king uwan sagka panguhag kumpay sa mga kanding. Ni ron medyo naglain na ang kalibutan. Happy unay og hilot sa kaugalingon. Basig makubid ta niyan kani din ay mo ni sakit kay nako diri kusog man siya. Ito na siyang ihandos kay na hawi kayo na. Hawi kayo tanan. Ni akong kusog kani siya. Koneksyon ni nanang kani koneksyon. Ay kani sila din Magbanta na taghilot-hilot mag-inusara kay wa man tay sampit ni ani. Hala na hilot yourself. So mani siya nagsakit nga portion sa akong tiil. Konektado sa ako ang kaning tuhod. So ang akong tuhod taas ko uric acid. Dapat dili ko mukaon anang mga kuan tungod sa akong gout. Adini ay mukaon na ng alugbati, okra, saluyot, kanang mga dangog-dangog, kamos mga sud sa ginhawan, dinuguan, tay, manay dapat dili kaunon, mga mantikaon, ay mas musamot siya og sakit kani nga dapit din sakit ni siya. So hinay-hinayon lang yun ni nakog hapas. Koy hapas. Wala akong hapas, hurot na. Unta na mo donate og hapas no sa pobreng inahan. Kani siya sakit ni. Ana mga ugat man ni nga nabara, panuhot man ni daghang bukol-bukol panuhot ni. Dapat dili siya mabasag tubig kung maghilot. Kani nag-inusara ta sa tong kinabuhi. Say maulian. Say pod dili. So hilot self.
hilot itself. Muna siya. Wala kaya ning tatak ning akong batiis. Sige kasabod sa mga lantana dito tumoy sa bungtod. Ani sakit ni siya din he. Ay, kani sakit ni siya. Kaya inagsag ka. Mamo ni mangusog. Ani din he nga portion. Nya abaga na tog banuot guys. Abaga na tog suga. Mo ni gas man ni. Mo man ni kinaraan gas ang so ni ani. Kani tanawa, you look at guys, mga kabanwa nagburot tungod sa panuhot, burot kayo siya panuhot man sabay sa ugat ato na lang ning katagon na siya tawa kong tiil o pangagod akong tiil sige tak tais kanding tais baka humana. Okay, hari na putas lapa-lapa. Ani siya sakit kay ni diri. Na. Sakit kayo. Taraning siya. I-massage kay sakit kayo. Lapa-lapa. Napakoy tunok sa kuan maranggit, tunok sa kahoy putol na natunok ko. Kani sakit kayo ni diri, kani siya. Ang uban may sakit na, may sakit diha. Kani ra gid siya diri moy sakit kaayo. Connection ni sa akong hawak. Connection sa hawak ning sakita. Tuhod hawak. Na. Grabe. Kani sakit sa kani. Grabe ni kasakit kani. Nahinayon lang tani og hapyod ana. Grabe ni kasakit ni diri dapita. Manitiil sa mag-uuma. Ana. How to massage. Sa aking paraan na lang to. Kasi ako ang nakahibalo asa ang mga maayong hapyuron. Hapas. Hindi siya. Sakit kayo ni. Grabe ka sakit ni siya. May kay paminaw ako lagi maghilot-hilot na ako kay wagid boy kauban nga kamao mo hilot ani na punta sa pikas BTS ani gahi kay guys gahi kay tanan mo ni nanion pag hilot sagana og nanion pag massage. Bugnaw kaayo guys. Pwede bugnaw ako din nani ka bugnaw. Panuhot na siya panuhot na siya. Hindi na ko hiluton murag makubid ko. Kay connection man siya sa mga ugat-ugat. Bugnaw kayo, nagawas na ang iyang singot nga bugnaw. Kahit taning mag-uuma. Karon wala may ka taak sa uma kay daghang tubig. Daghang pangagod ang tiil.
So, mao na lang to siya guys. So, okay na. Okay na pamina. Wala na. Wala na kayo sakit. Okay na dire. Okay na. Dili na. Kayo ngul-ngul. O, akong imnonon. Linaga nga malunggay. Malunggay tea. Okay, thank you for watching.